Laos ni. Limonsito? Ha? Nay limonsito ay bunga. Nay bunga di po limonsito. Bongon ko. Limonsitong dagko ba? Ay ya. Namaga. Namaga. Kuano? Konsihal ko siniro ba yun? Di ko na naman nanay. Nay friend. Oy, pismo. Ha? Oy, pismo. Nagluto man din, madakpo na ba sa magluto eh. Kalisod mo na magmas, magkuhan, aso pa yun. Pot kayo? Yan nagagikan. Haya-haya ko mo. Sugatan mo kaon. Yo, what's up? Samay ko an. Smile ba? What's up? Salamat ya. Pag-una, ang sogo kay sayon-sayon ra. Haon ras manok tilami. Pagsunod, kuan, karon nag-anami ka sa kalisod ang sogo. Punito no tagbaga non. May mangi uli. Yo. Jerusalem. Saan? Pwede ka na kuno pero pwede lumpia. Hay. Dulo. Pistulang ka. Kapo na eh. Kapo yung hemoranir eh. Nice ba yay? Kaya ba maluto ng uling eh. Kaya uli na ko. Muna may bantayan. Tilaw tagmayo eh kay. Gawad bisita. Di na takatilaw. Itong tilawan yun. Mawag yun. Mauwaw na rapatag na bisita. Huwag magpabot pa kaspuso din na natilaw mo eh. Kao na na. Lahi na na yung muda. Nama mo lechon tray no? Hoy. Aw. Dako-dako mo tanya lechon por to. To mo na sinaypete og butan kay ko. Butan kay kog naong. Maingon sa hilomon kay ko, no? Butag na, gimunya kayo. Oy. Butan ako. Og di pa ko butan di mo kasugo na ko oy. Di ko ako ng lechon sa sambag be. Be, motor be. Lakaw man. Tawa, daoy daog. Di mdana. Ano ito ba? Uy. Tilo tag siguro kay bahag unya na ta katilaw. Mo yun. Bahala nagmasuko la ya ba. Katilaw na ka? Kaon ko, pwede mi kumuli. Unya na lagi ka mo din ba kay puso. Naga galimot anaga. Limot ang ipapayan mo nimo. Kano, yawan daga oy. Kayo gyud init din na. Kadaga. Dah. Kani pagluto ba? Way usik. Digay makadigil makapahimusan ka ng screen. Wagi katilaw. Way milit bisag gamay eh. Asa tay? Ah. Ice cream no? Ah, lechon tray. Selamat ka ba? Ano ba? Stress media na. Sa'yo para stress media na. Tahu na media. Palingkuran ko kunin yun. Di mo tagatog paglingkuran na no? Patiwasan nakding na inon patiwas og kaon. Nga. Hindi ra pa ni madag ko. Pa, ulis ako na yan. Ulis ako. Naman Busog na ako tilaw-tilaw lumpia. busog na ko. Kalibang. Nagapag. Kapila nagbusina man kaong lumpia. Ha? Kapila nagbusina. Gusto na dyan. Nga. Katulo pa yun so? Ina tulo ka ba na ko drive? No? Ang si Tichilo, pag niuli ko na ko ganihan. Tagsarbi ka kasugo no? Marang ilang sagi kumuli. Tatas-tatas sa kabaong. Paper plate holder. Sa baban? Tubig. Tubig. Oh. Lamisa. Lamisa. Di mo na madaan akong usa ko lang lamisa. No? Yabag naman taon mo. Sama ba? Kabaong. Tanawa ko Sablay. ng kabaong dito. Asa may eraser? Mujol? Itan. Ikali ka na cancer. Oh, answer mo na. Guya ba di mo? Ang tag-iya sa mujol. Kaon-kaon rin. Ikaw. Wala cancer dia. Okay ra na. Lah. Kasal. Ya. Ato ko na suwayan sila sugo balid. Ah. Hanya agabot dito. Layo din. Wala siya rin kahao.
Ano nang? Doa ka MM butang. MM. Marksman. Kaot galing. Kaka-ML mo yan. Kapit na na ma-record. Nung dahas Thailand niya. Serena po, ito siya pin. Wala siya nabulubog sa kanabig. Story na po. Serena na siya bro. Yo, what's up? May hapon siya tanan niya mga ka. Another day, another life. Another blessing sa nung karon kay hikay ito sa mong kuhan. Purok kay nisiga na suga na sa mga street light. So, uli ko kajot kay kuhan ko. Maligo ko, walang problema kay white tubig. May agas ka no? Oh. Sa Water District. Doon nakadlaw yung tao. Oy, boy, boy! Pag-asa yung tao, dire. Asak nagtubig na kaligo ron. May tubig, day. Pa. Ito, pultre. Kaos sa tubig mga ka. Yawa. Lipante din na, kabayo mo na. Kabayo na, hindi na lipante. Pero dito sa loob, mas gusto ni Boss Neil kung elepante. Lipante kiday niya. Mawala sila ng trabaho. Sakto na kanya, ako kabayo. Dito ang mga elepante. Ay, gili-gili ka. Hindi, gili-gili ka ron. Nawaga ko, sakay-sakay talaga, oh. Ha? Gaga. Saan naman? Ay, gili-gili ka. Aday. Lili niya. Mga animal. Mas gakos nga animal, oh. Uy. Di ba nga sa babae, re? Ikaw. Clara na lang ito. Clara? Si Gagam na na. Ikaw rin na ka. Gaga eh. Maling kiligon siya din, no? Apa na si Clear ka? Bagay na bagay sa'yo. Puti po na. Mura na bunyag. Ewan ko kung pasado na ito sa boss niya. Ano sa tingin mo? Maganda bang ayos niya? Tanaman. Gagawaan. Si mama na. Ay, bate kay Nauman. Bate kay gano'n, Nauman gano'n. Sabi si Rina eh. Isda. Muli tayo, mangaligaw tayo. Tinawad lang, no? No, no. Basta mga pagkakilay, gwapo, no? Gwapo, no? Eh, dyan mo, dahil kay bagam kakilay. Tawa ka tong pinakontrabida, eh. Maligaw talaga eh. Muli, klaro, ito tanaw talaga si Lida. Tanaw si Lida, i-apply nun. Ito talaga eh. Asa na dyan sa akin? Nakaw, ito ya. Ito na dito. Managluto sila. Ito na. Ang abo atong gitaro nga. Antong kayo ko. Agas na day. Mana tagligo, agas na nun. Bakit nagligo niya? No, Klaro ng tubig ay. Okay, ikaw ba na? Bye, bo. Adto na mi. Abo, nga kami dito. Bahala ka na, bo. Natubos si Mims. Hulog ka ng langit. Maragid. Okay. Uwang mo nga ito yun. Ay, nanaway kauban. Si Mims. Nandirito agi. Nandirito agi. Uwaw ka, no? Uwaw ka. Loto na. Gutom na kay Koy. Ya. Mag-ingon na pundok-pundok ta. Kani istorya na ta. Tapok lang. Basta ko kay mo kay la kung siya Alex Sibilya. Aga, wako na sa nang kumpanya. Nangawa lang. Nagpahibawa lang ang ambulansar. Nakuha nga nato lagi punan diri sa barangay. Nahimo gid na tapos gid ang project. So kung wala po So, sila, project dito rin mga kamo na kay street lights.
Igor ang may nagpaingon, nagpahibaw sila. Wala sila. Kanya, Wala lagi naman pa niya mga nagkaibaw rin sila nga ambulansar. Ikaw, sa may masturya ni mo nga, kami diri ganihan nagtrabaho, ikaw mo pagpagabot nimo. Wala lang, katugon ako. Okay ra ka? Numbers. Pwede na mo nagkaon ha. Lasot sobre mong schedule, lasot sobre mong schedule na to. Lasot sobre tong schedule eh. Sayo din na mo. Nang. Lahi ilamig paa nang ha. Lahi ilamig paa, lasot sobre mo. Ang nag-vlog na din yung amo. Lasot sobre mo ni mo pakanan, lahi ilamig paa. Ug panit ganda ha. Koko na koko. Bone mama. Ako na koy mama or wala? Na koy mama eh. Ijiwi ko ang sipi. Dili ka mo tanaw sa sipi. Ijiwi na. Oo ka. Ijiwi. Ikaw day. Oo, di ka day. Ikaw na kay mama. Mana sibi. Ijiwi na. Ikaw po. Kita si Jimmy. Si Jimmy pa do. Kini hantagan sila kanunes, kabasko. Nga sa kanuna makahatag sila sa mga may proyekto alang sa nining among syudad. Ingon man usab sa mga kaubanan nako sa barangay council, sa among kapitan nga kanunay nga magmabaskugon sila. Pasalamat usab kami sa mga tao nga nagandam niini. Nga makahatag kini kabaskugon namo ngiman sa kaladnon ug lawas no namo panginahanglan. Kining tanan among gipangay pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Te, tana. Nga na to. Apply na meron. Nga to konsihal. Tana. Uy, konsihal. Aray. Turo si Nadile dito mo doon yun. Doon din ni. Gutom din ay. Ate. Lah, gradag mayuga. Kauning mayuga. Tilami. At init kay diri asam tama kaon. Asa may pangaon. Adto ko na ablir ka tilami oh. Bugnaw kinasud. Ngaon ta ninyo mga ga. Bah. Dili ka mama eh. Kumbira eh. Pero ya. Bye. Pwede na ko muli. Lamat ka. Ito na ko. Bye. Bye. Ano lang sa inyo eh? Makabungol. Makabungol no. Busog kayo ba? Makabungol. Iya. Nagi, hawan ting. Dali kay gulgulon. May balibon rin ba? Dali kay gulgulon. Ambo kayo eh? Ta, ni anak. Kamu na po kay Are nami. Mga mau din ilang project no sa kuan. Ay, street lights. Hindi na tayo still mag-spot kaya na nanti suga. Salamat kayo sa nag-project ani kay nahin taon may hayag dire. Pero goods kayo ay unay kasi spot na namong kuan re. Wala mo tuwad. Unay. Mahalo ko mo re, among kadlukan. Tao. Kuan na lang. Vaccine. Alo. Hai. Ligo na. Tay, lutang na paitir ko. Ah, gamay kayo. Kira na eh. Paitir nga pa. Putre pa mo. Da. Ano pa ito? Ala bagi spot na okay. Ano street light oh. Pila ko mga kano, ako pa ni ingkit sa logo sa Apple no kay dili perfect. Garang-garang siya mga ga. Oh, yata na karon adlaw mga gano. Nagutan na nino. November 13 mga ga. December na tawag ma. Tawag mig sa iron kay napamila ka og no. That's all for today. Nawal ko nga nalingaw mo. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Puya, sigbalik nyo ninyo eh. Subscribe mo, ganahan mo. That's all for today. Ano out. Bye-bye!